ang sumama sa atong introduction kanina, ang kining atong programa para ini paghatag catechism, pagtabang, paglawom, pagsabot sa unsay kinabuhi, labi na aron pagtabang sa mga nabilanggo. Unsa di ay kalabutan sa kinabuhi ni San Lorenzo o sa kinabuhi sa bilangguan? Sa mga inyong napamalandungan. Ay, ako napamalandungan, una, Father. Una, i-share ko na usa. Unsa inyong nasabdan sa kinabuhi ni San Lorenzo? Ako ani una, Father. Ang si St. Lorenzo, sugdo na ako, nataw ni siya sa December 31, 2025 niya. Kani siya sa usa ka, sa pito ka dikon, usa ni siya nga, nang ani siya, nagdumala, pagtabang sa mga kabus o sa nagkinahanglan ba. So, kuan kay niya ang iyang kasak, yagian ba? Lisod, kuyaw ka ayong iyang yagian. Ikaw mo sa diyan. Father, kay sa... Sumala sa akong nabasahan, Father, kani si St. Lawrence, siya man ang gitugenan sa mga kabutangan sa simbahan, niya kay iya man ang gibaligya ang mga butang, ang mga sacred vessels, niya gipang-apod-apod niya ang mga kwarta sa mga pobre. So, nasuko ang prefix sa Roma na giordiran nga siya panitan o isugba. Pero ang nakanindot, isugba pa jud niya. Ha? Ang nakanindot niya, Father, bisag ka nang gisugba na siya, nagkatawa lang gyapon siya, niingon nga, hoy, balihan ako ninyo kay napaig na ang pikas. Wisconsin ang sumay kadugang ito. Okay, si St. Lawrence, patron of the poor, niya sa mga masakitun sad. O niya, ang ako nakapatandog sa kinabuhi ni St. Lawrence, katunggi ko anagid siya, i-condemned to death nga, nagkadako ang iyang gugma, ngadto sa Dios yang gibati gyud na. Unya nganong natandog ko ni ana kay na feel man na in realities ang kinabuhi kini ang operation sa tiil nga wa gyud ni maayo si cellulitis leg ulcer nya grabe na gyud ang di na hapit mo tunob moing lang jud ko nga Ginoo tungod sa akong dakong gugma kanimo akong giantos kining akong sakit nya gaan ra nya malipayon smiling. Bisa na ang sakit nga gibati. So, pwede na nga mahimong connection sa mga tao na antos labi na sa naas bilangguan. Yes, no? Father. Na makat-on sila dawat sa ilang pag-antos niya. Mahalad nila uban sa pag-antos ni Kristo. Yes. Okay? Mautingalay na ang ikinahanglan. No? Ano tingaling bahin na makatabang si San Lorenzo? Sa pailain. Father. Ato lang laroon. Kanyang si Lawrence... Mm. Dili ni sila si St. San Lorenzo Ruiz. Si St. Lawrence, una pa kayo ni. No? Si San Lorenzo Ruiz, bago man to sa ato naman to sa Pilipinas. Marag, posible gani nga patron ni San Lorenzo si St. Lawrence. No? Okay, pa yun, pausap pa inyong napamalandungan. Akong napamalandungan, Father, ba nga kanang, ang kanimagong mga inmates na to, Father, nag-anto sila sa sud sa bilangguan tungod sa ilang mga sala. Now, kani si St. Lawrence, nagbuhat siya maayo and yet, gi-torture siya. Sumurag lahi siya, ba o? Gi-torture siya. Lahi siya, nagbuhat siya maayo and gi-torture siya. Binalanggo nga, wala say sala. Wala say sala. Naasad. Na-father kay, na-ako experience sa CPDR si Father na usad yun sila kapamilya niya. Naluoy ko, Father, ba kay, ang iyang anak, gi- buto na hapit ang kuan kanang iyang appendicitis ni wala makatabang niya. So mo ako ni kuig sa ospital para maoperahan siya emergency operation. Na ako din hebawan nga wala day makatabang tungod kay sila tanan na preso. Niya gipasangin lan sila sa ilahang katubra giugma din lang ayuta ba. Niya mo na gipapreso sila tanan. So luoy jud kaayo. Pero mo na ako na dunggan sad nga although kay sinud wa pa ni ang prison apostolate mag-anaan magugo diha sa provincial jail katong karaang provincial jail o ba? Sa martyrs, Father. Sa martyrs. Kay ang una na kong assignment sa akong pagkapari ang cathedral man nasakop man to ang provincial jail sa diha sa cathedral. Inigsood na mo dito, inigistorya na mo, maingon ko silang, walay sadaan na mo din eh. Digan, no? Di maangkon, no? Maangkon. Okay. Wa ko noy sadan mo na. Angay tingali ng pamalanungan. Maanis pa ta ba? No? Bitaw. Okay. Kanang imong giingon nga, kung kato tinuoto silang way sa akin, sa inilan lang, kung nagay tingali uban nga, tinood ay yung tinood na rin yung sadan. Oo. Tinood yung Father. Niya. No? Katong way sa niya nag-antos, kung saan man eh?
So mapareho ni sa kinabuhi ni St. Lawrence. Oh, iyang i-offer ang ihang mga sacrifices para sa conversion, parehas ni St. Lawrence iya man tong gi-offer for the conversion of Rome. Mm. So pwede sa conversion sa tanang mga tao. Mm. Ilang i-offer ilang mga sufferings. Okay. Kuya, magkukayo na yung mag-antos na bitaw. Usahay matintal na magbagulbul. Bitaw, Father. Hmm? Kasuhay mo, anak. Yes, ako, usakos, bagulbulan kayo sa una. No? Ako na yung kamot ako, hindi na ako magbagulbul. Mm. Pero, no, na, akong iangko na nga, kusukay kong bagulbul sa una. Mm. Yeah, matod pa sa mga insect nga, no, mga lisur-lisuro na kinabuhi ba? Mm. No? So, kung napuyan dyan na ito ang pulong sa ginong kontra sa Diyos, ang bagulbulan, di na kita makabagulbul. Mm. Kaya naabit na sa ebanghelyo, ayaw pagbagulbul. Oo. Okay? So mga ito, hangyoon, bisan ingon silang wasilay sa, hangyoon nga, kung nag-antos magka, sadaan magkagdili, ato hangyoon, disiplinahon ito, tagulingon nga, di natang bagulbol. Okay? Makatoon tagdawat sa atong pag-antos niya. Nang atong pag-antos, sumaka sa inyong ingon, pwede din natong ihalad uban sa pag-antos ng Kristo. Kay si Kristo sa God, wala mo tatoy siya sa, anak ko siya sa Diyos, no? Nga, ang tanan niya ang ibat, parang gusto maayo, pero gigukot mo sa siya. No, sama itong ingon ni mo, tinuod itong ingon niya, gigukod sila, gipasangin lang sa tungkol sa yuta. No? Upod si Kristo, gipasangin lang, gigukod, hangtod, gidakop yun, o gipaantos pag-ayo. No? So, mao tingali na. Be, kaya ko siya, nagsige magkag-smile din. Kung ganahan. Kasi siya acronym pa doon. Di, kana bitong ang tao nga, kanang ako lang balikon, Father, ba? Kana matong magsige kag-smile. Ang acronym anang SMILE, see miracles in life every day. Mauna siya, see miracles in life every day. Pag masikag is mad. Naas ako'y ikuan, paambit ba karun sa nahitabog sa kinabuhi katong naopirahan ko diin, nag-wheelchair ko, kadaan lang simba nag-wheelchair, nga paghuman nagbaston, madunga na lang nako sa mga kauban sa simbahan nga, ang sabag yung sala ng Conchita, grabe yun ang daku, ang sala niya, kay grabing pag-antos. Karoon naman lang dun kung St. Lawrence. Taghanda ka mo, BIBI po na ito, no? Unya, si St. Lawrence. Ibigay maluoy, usay, BIBI yun na lang sa ito. BIBI yun. Pero si St. Lawrence karon, Father. Ang gugulingon, anak. Ang si St. Lawrence karon, wala man siya yung sala, Father. Unya, grabe man yun ang kuan. Yang gi ang na kasakit. Be describe gani giun sa siya pagpaantos be. Ayo sayo pa sa diron. Oh gisog ba siya sbaga. Gibutan siya sa sugbahan. No? Oh gibutan siya sugbahan nga ni mga pero, kalayo. Ginapos gyud siya. Oh ginapos sa kayo di sugba kasway kayo. Bugnaw tubig. Oh ya grabbing inita Father pero wala na niya ma-feel ang flames, wala niya ma-feel ang kainit, ang iyang katong samtang, ang iyang gugma sa Dios ba? Naghatag noon og kusog, hatagan sa kusog sa Ginoo bang? Na-feel tingala niya ang pain sa kayo. Sa pain sa kayo. Pero naamatay kasi natian na si Santa Teresita, no? Kanang Saint Lo, Saint Teresa of Lisieux. Ano bang patron sa lahog? Oh, nga, Child Jesus. Na naman siya, kuan, naman siya experience nga, nahadlok siya, nga basi hindi na siya makapahimuot sa Ginoo. Kaya sa iha mga sakripisyo, wa naman siya mag-antos, nalipay naman siya. Pero gituganan mo sa Ginoo, ang imong kalipay, dili man tungod sa pag-antos, ang imong kalipay tungod sa imong gugma. Ah, so, lagi. Mauna, no? Mauna, nabati gihapon ang pag-antos, pero nilabaw lang ang gugma. Munang yung tamais man ang pag-antos, kung gihalad mo na si mong gihigugma. Wow! Kanindir! Hugot sa... Kung nagpakamatay ka tungod sa imong dakong gugma. Sa init kayo ito pa dira, yung unod ba, nga marag nadangdang na sa kainit, pero gihalad niya sa Ginoo na wa ang kasakit. Di na agya po ng kasakit, pero nilabaw ang kalipay. Ang kalipay nga nahalad niya ang iyang kinabuhi sa Ginoo. Mausad siguro na Father, no, kung natin mga pag-antos, dapat ing ana po di atong buhaton na lang. So, pangayon, tingin natin na. No? Kaya una, ang pagtuog, sabay ko yun sa Ginoo. Ang gani, ang basihanan sa atong pagtuog, tungod ka, ang Ginoo may nagpadayag, dili man ni ang basihanan sa atong Kristohan ng pagtuog, dili man ni kay muna sa tao. Ang Ginoo yun nagpadayag, so kada sa Abraham, ni Moises, sa natanan, ang Ginoo may nagpadayag. Nya, mo na ang Ginoo mo'y nagtawag. So mo na ang gasa, yun na ang pagtuo.
Gasa. Okay. Unya hangtod ng pagsalig, hangtod labaw na gyud ng paghigugma kasi may unang nahigugma nato. Mao nang atong higugma sa pasalamat. Pero mo nang giingon ni Kunsing kun nidako na gyud kayong imong pagkaamgo sa kadako sa gugma sa Ginoo. Mo ra mahugop ta dito, masuyop ta ba sa iyang gugma. Mahigugma na sad ta. Mo nang gusto na tang mahalad sa tong kagalingon. Sa so, walay reklamo yampo nga. Buda na siya, Father, bisag nagkiang-kiang na siya. Maabot yun na siya lang-lang lugar kaya magsangyaw. Yung manang sangyaw. Sumusad nga mausad kami, Father, kaming mga volunteer sa Kapa. Bito, Father. Anong magwanta kami ato sa prisuhan, nahigugma na yun, Miss, mga pinili. So, dili, gugma nga na. Nahigugma yun among kasing-kasing nga kang tawa na sa Ginoo ba nga. Tuad yun mi din itong anong maadto mo yun mi. So, naan yun ang gugma sa Ginoo nga. Para radi ay mis mga piniriso. Ah, nakikoneksyon ana. Kanang samtang nagkuan ko ato, nag wheelchair ko ato primero. Di man kasud akong wheelchair sa kuan kay kanang usa na gamay man ang pultahan. Pero may nakakita na akong binilanggo, ni uli na lang ko. Pila ka sa katuig nilabay, nagbaston ako ni sulod ko sa bilangguan. Sa sige kong sangyaw nagbaston, diha nagyayon ni isas kamot. Sir, na ipangutana, inkoon sa man. Mangutana ko ni mo ba, anong sige magkag-ari sa prisuhan na mag-isod mang kaglakaw, gamuksumukso mang ka usaray tiil. Tinikling ka. Baston nga, usaray tiil, o ana. Kanang, murabag lang gam na igultirado. Nga nung nagsige mang kag-ari diri, nga, kanang maglisod magali kaglakaw niya ana ang binilanggo. Iko, tungod sa akong dakong gugma kaninyo. Ni ako kanunay. O, gugma sa Dios. O, gugma diha kaninyo. Kay kung wala pa ko'y gugma sa Dios o gugma diha kaninyo, wala ko diri sa inyong atubangan. Wow. Sa kalisod sa akong kahimtang. Pero tungod sa gugma lagi, andam ka musukul sa tanang kasakit. Oh, mga pag-anto sa kinabuhi. Muna akong gi-challenge ang mga tao nga nagkuan ba na punos pag-anto sa inko. Pasalamatin na pagganindot sa taong mag-antos. Amen. Oh, dili ta mag-uul, dili ta magbagulbul. Kana kon maabli na sa gugmas Ginoo. Kana kon nahaling na ang gugmas Ginoo din nato, pero wala pa oy magmagulbul jud kay. Magmahay jud ka. No? Magmahay mo na siya. Kasabot anak kay ako nag-agim ko gyan anak. No? Agi ko anang kusukay kong mabagulbol, kusuk kong mamahay kay dugay misang panahon nga way gugma sa kong kinabuhi. No? So mana, no? Aba na, pero, Father, nga si Lawrence karon sa gibati niya katong gisugban ni sa sbaga na full of joy. Nga naman, J-O-Y, Jesus over you. Okay. Yeah, atong sabayon tagali, no? Si Lawrence, manggod, no? Suma sa akong nahibawan, sa among among kuan sa una kay among manang i-discuss seminaryo nga si Lawrence suma sa ingon diha deacon ni siya. Nya siya ang pagadikon ang iyang iserbihan ang Santo Papa jud. Mao na nga iyang pagtawag siya og lingon, he fondly calls himself nga sakristan. Unya aning panahon na ang emperador sa Roma si Flavian maoy ni gukod. Nasuko naman siya sa mga Kristiyanos, gugkod siya sa mga Kristiyanos. Labi na gusto po niyang ilugon ang mga katagiunan sa mga Kristiyanos. And so, mauna nga si Pope Sixtus II, na santos man sa to siya, nakamatngon man o nahibaw man nga hapit na sila gukuron ba, kanang i-persecute pa, antuson sila, takihon sila sa mga sa Roman Empire. Siya ay nagplano nga sekreto lo siyang maadto dito sa mabulunter siyang kaglingon nga to sa emperador. Pero hangiyoon niyang emperador nga dili na lang hilabtan ang mga Kristiyanos. Basta siya na lang magsakrapisyo siyang kaglingon, ma-offer siyang kaglingon. Tungod po to siyang gugma sa simbahan, tungod siyang gugma sa katawhan. O sa siyang gugma, mao nga si Lorenzo, si Lawrence, no? O niya karon si Lawrence nakamatikod man ani. Mautong paglakaw, pagplano sa Santo Papa, paglakaw sa kadlaon, pagdayong lakaw sa Santo Papa, giingnan ni Lawrence, uy, asa man paingon ang akong pari? Pari naman yung tawag sa Santo Papa, nga di man siya magdaas siyang sakristan. Mautong napugos pag-explain si Pope Sixtus, Saint Sixtus II, nga maadto ko sa emperador, kaya ako siyang konbensyon nga ako nang itahan akong gagalingon, dili na lang kukuron mo kay ikrabi ikaw bata pa kayo mo ana ba niya
Niingon mas Lawrence, kanang ingon ba tayo ng konsing nga, nahigugman yun siya sa Ginoo, nga naman, niingon mas Lawrence, nga nung hikawan mo sa kunimo sa kahigayunan pag-uban nimo, nga nung hikawan mo kunimo sa kahigayunan paghalad sa kong ginabuhi, tungod sa Ginoo. Mm-hmm. Kaya nahigugman na siya sa Ginoo. Mm-hmm. Moto nga, ang Santo Papa wala nakabalibad. Mm-hmm. No? Moto nga, si ang Santo Papa kay daan naman siyang giplanuhan yun, mauna, dadali kayo siyang i-torture, namatay dahil siya. For three days after, mauna si Lawrence nasad, mauna ang isugba siya. Okay? Three days after. Pero nindot kayo, katong ingon ni Kunsing nga nagkatawa, kay kana nga maong presence of mind o kanang joy ba sa pag-antos, di yun na siya ma-imitate kundi nakatubo na yun ang gugma. Kay ano? No? Pait ang tusa, pait kayo, baga, nasugba ka. Mm-hmm. Unya, ni komedya pa siya, ni smile siya, yung giingna niya ang katong gwardya. Na, tingali angay na kong balihon, kaya naluto na ni Pikas, ang Pikas hilaw pa. No? Giingna niya, ana. No? So, tungod na gal sa kanang karako sa gugma ba, sa Ginoo. No? So, muna, no? Naapare tayo paglaom sa atong mga pag-antos. Yes. Di sayang na atong pag-antos kung atong madawat, niya atong madangob sa Ginoo, mahalad na ito, uban sa Ginoo. Okay? Ingon nga siya nag-antos. Maunang, connect na sa ingon sa Ginoo, kinsa itong gusto mo sunod na ako, magkatong balibad siyang gusto. Lisod ba kaya na pa balibad sa itong gusto? Mabit ako nang itawag atong gusto, kay ganahan kita na. Di ba? Ganahan kita na. Di kita ganahan mo balibad na, pero muna, mapili magkata, no? Sa gusto sa Ginoo, sa ikahimuot sa Ginoo, muna, balibad na sa itong gusto, pasaan sa itong mga cross sunod sa iyang mga lakang. So, unsa pa ikadugang? Kada bang gugma ba, Father? Gugma. G-U-G-M-A. Gilamdagan o ginayahan sa maayong agianan. Gilamdagan o ginayahan sa maayong agianan. Okay. Mauna yung gugma. Ayos sa niya. I'll take this consent. Father Joseph, go to take note na na. Agiyahan saan saan? Sa maayong agianan. Gilamdagan o ginayahan sa maayong agianan. Okay. Okay. Thank you. Go feel with Holy Spirit. Ginisya permit Father, ay. Ilong dog. Sa ako, ang ganabit ang mga piniriso sa sulod ba? Kanang, kuwan dyan ang ilang kahimtang po diya, Father ba? Ang kaning kahimtang ni, kuwan, gamay ra kayo sa ila dito. Ay, kaya naman sila yung kahigdaan, sila gisugba. Pero kanin kang St. Lawrence, gisugba magyud. Sila dito, init lang, kaya naghuot ba? Ang 30 kasil, ang, sa usa kasil na 30 sila kabok sa una. Pero 150 na naman. Ya taman dawi kay imbis magsauna magtakilid karo magbarog na lang matog. Kadi naman. Dili naman kaigo sa kadaghan sa mga piniris. Mura nag sardinas mga mangsiga tindog sa. Di no bi na pader sa mandawi. Nang najoy kay nakaistorya na ako dito tong magmisa ni pader ni adto men siya. Nyagikan na man siya sa CPDR siya. Sister Celia ko. Ha? Siya, gikan man ko dito sa CPDR si kumusta man sila ko. Unsa na na sa kadiri? Unsa na sa kadiri dito dai kay gikan sa CPDR siya. Pait kay diri sister, nagbarog na lang mi matog, magpuli-puli, kinsa na sa'y mo, mumata mo na sa sila yung mapuli. Kuha, ano ni balik mga diri na sa'yo dyan? Sa oma, nadakpan naman sa'yo ko. So, mo na nga, ang mga piniriso ba, nga, kanang sa ilang kahimtang, di pag yun, mag-una-una sila nga, dili, lalim ang nasa suod sa prisuhan. Ngayon lang ang dawaton si Kristo nga iniglaya nila, magbinutan sila. Muna'y pangutanag yun. Oo, muntan. Ang tanang laya, laya ba yun? Mga gano'y pangutanag. Ang tanang naas gawas, gawas nun ba yun? No? Kay kung dili gawas nun, mabalik yung suod. Di kun ang mga binilanggo doon ay gugma, giyahan yun sila sa maayong agianan. Kung naas sila'y gugma. Lamdagan ba sila? Magkagawa sila sa jail. Pagnagod sila'y gugma. Grabe, gugma sa Diyos. Pag-invitar nila nga mudawat sila sa gugma sa Ginoo. Kana! Kaya wala may tao makabaton sa gugma. Gikan sa Ginoo. Kaya Ginoo may unang nahigugma. Maunang karon atong ipa-isangyaw nga ito sa mga pinriso, bisan pa silang kahimtang, ang Ginoo nahigugma yun nila. Kunya kung mudawat lang ta, no? Uldo kasabutan na ngalisod pagdawat sa gugma, no? Kaya usahay din, maganita mo to ang angay patang higugmaon. Di ba? Mama na ba? Kaya mga tao nga nag-agi o bati kayong kasinatian, labi na sukad bata pa, maong ganini nga, ang uban, kanang naabot sa presuhan, daan na magunang nagapos sa dili maayo. Dili maayong panglantaw, dili maayong pagkasabot sa kinabuhi, dili maayo nga
pagbati sa Kinabuhi. Broken family. Mm. Okay. Mao na, no? So alas 8:20 naman mo break una ta para yon ta sa kaduhang parte sa atong program.